Naharang sa mga sakop sa Task Force Davao, Davao City Police Office o Bureau of Customs Region 11 ang 320,000 pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo sa managlahing checkpoint sa syudad kagahapon Enero 9. Unang naharang sa Lacson Checkpoint, Kalinan District ang usa ka Dato Ino Malawi, 52 anyos, residente sa Purukwan, Barangay Lacson. Subay sa report, sakay sa iyang multicab ang suspect nga padulong sa Mintal, Davao City, diang nasakpan sa mga otoridad ang dalang kontrabando. Gibana-bana ang 70,000 pesos nga mga smuggled nga sigarilyo ang karga sa multicab. Pagkahapon, naharang sabang usa ka Lindon Lumapas, 44 anyos, nga taga Sinawilan, Matanaw, Davao del Sur, atol sa mandatory inspection sa Sirawan Checkpoint, Turil District, Davao City, nga misulay og palusot og mga smuggled nga sigarilyo. Base sa report, pasulod sa sentrong bahin sa syudad, alas 2:30 sa hapon kagahapon si Lumapas, sakay sa iyang metallic gray nga pickup dihang nasiplatan sa mga otoridad nga mga kontrabando di ay ang iyang karga hinungdan nga dali kining giaresto. Balor 250,000 pesos ang mga smuggled nga sigarilyo nga buot ipalusot ni Lumapas. Gikustudiyan na sa otoridad ang mga tinakpan. Kasong paglapas sa Republic Act 10863 kun an act modernizing the Customs and Tariff Administration ang atubangon sa mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.